Aniya na kita sa tunga-tunga sa Kwaresma. 40 dias manang Kwaresma, na nakita sa ika-20 kaadlaw. Nya sad kita makaigsunan nga ang overall theme sa Kwaresma mao kining paghinulsol, repentance. Unya kaning Kwaresma, it is also some kind of a journey, paglawig nato. Mao kana nga kung tan-aw nato panalitan atong hinumduman ang first Sunday naghisgot kini sa unsa man, the temptation of Jesus. Nga kung kita adunay paglawig, adunay journey, naagi mga pagsulay diha sa atong kinabuhi. Last Sunday ang atong ebanghelyo naghisgot kini transfiguration. So unsa may role sa transfiguration? Nga layo pa man ang atong paglawig, pero gipakitaan na kita unsay mahitabo kanato kung kita malahutayon. And that's why the transfiguration of Jesus is to encourage others, kani mga apostoles niya, kay naghisgot man siya sa iyang kamatayon, pero aduna di ay pagkabanhaw. So to strengthen the apostles, mao kana nga naay transfiguration. Mo kana nga kung tanaw na ito makaigsunan, karong Domingo atong nasaydan, atong nadungog, another Sunday along this journey, mo kini ang pag-cleansing of the temple. Nya kaning templo nga gisgutan, dili lang istruktura, because in the second part of the gospel, naghisgot kinig templo mahitungod sa iyang lawas. Mo kana makaigsunan nga kung tanaw na ito, siguro masakta nga nakadungog sa ebanghelyo nga si Kristo nang limbuad sa mga tao dito, mga butang, nga mga lamesa, nga Jesus was really in a sense angry. Unsa may nakapatukngod kaniya diha nga nahimong nasuko siya. Gani siguro makaingon ta nga murag lisod kayo i-reconcile si Jesus nga gentle kayo panalitan sa mga bata, nga si Jesus pasensyoso kayo sa mga disipulo, nga si Jesus panalitan naghisgot og gitawag nga paghigugma o pagpasaylo. But here unsay nakita nato, there is some kind of anger nga nakita nato diha sa atong Ginoo. Unsa man ang nakapatukngod kaniya nga makahimo man siya ni anak. Tulo ka butang ang atong tanawon sa konteksto. Ang una niya ni makaigsunan, sahid kitang iingon diri sa ebanghelyo nga mangingilis og kwarta. Unsa man ang nahitabo nga nasuko man ang atong Ginoo niya nang mangingilis og kwarta, money changer. Tungod kay kining mga tawhana nga moadto sa templo, dili lang na gikan sila sa Jerusalem. Gikan na sa nagkadaiya nga dapit. Unya naman sila dala nga kwarta. Kung sa tuwa pa panalitan dito ka sa laing dapit o laing nasod na ikaw galing kwarta. Pero ang nahitabo mao kini nga only the shekel, only nga katong kwarta sa templo mao ang dawaton dito. So unsay buhaton nimo? Magpa-money change ka. Pero ang nahitabo mao kini nga devaluation kaayo ang imong kwarta gikan sa gawas. Ngano man, tungod kay nahimong unjust ang mga mangingilis og kwarta, nya wa kay laing choice, tungod kay mao lamang ang pagadawato. Nakita nato di sa no? Nga ilisa nimo imong kwarta, pero ang balor sa imong kwarta mubo na kayo. Nya wa kay choice kay mao ra kato ang pwedeng gamiton dito sa templo. So that's injustice. Ikaduha nga punto, ang offering nato karon panalitan atong money o kaha ko ato kag bukid-bukid natay mga noodles, tinapa, di ba? May ngana atong maihalad dinhi. Sa ilaha ang ilang ihalad mao kining na maligya og baka, karnero ug mga salampati. Burnt offering, ihalad nila ang mga hayop dito sa templo. Pero unsa may nakapalisod sa mga tao ni atong panahona, tungod kay dili sila pwedeng mupalit nga gikan sa gawas, although mga barato ra, tungod kay dito sa templo usa nimo ihalad
naapay certification, wa ba ni sakit, accredited sila ang naa sa sulod. Unya ang nahitabo, perting mahala dito sa sulod. But you have, again, you don't have any choice kay nganuman, katuraman ang kay pwedeng ihalad ngadto sa templo. Kani bitaw accreditation, certification, quarantine, unsa ni mga butanga, mao na ang nahitabo nga paagi nga these merchants kaning namaligya og mga baka o karnero, mga salampati, naka negosyo na gyud pag-ayo dito sa sulod. Unya in town ang mga pobre walay choice. Palit gyud sila dito kay mura matong gamiton bisag katong naa sa gawas mga barato ra kayo, pero di ka pwede kay muagi pa to sa ilang kung sa atuang panahon DOH ba. Siguro ka-experience ta anak kana bitaw kanilang gyud ang pwede. How many of us bisag naa kay lain pero di man na dawaton kanilang gyud certified mao nang recognized. Pero lagi niadtong panahonan bugat kayo sa mga pobre. Ikatulo, commercialization of the temple. Unsa man ang nahitabo, daghang mga korte o daghang mga area dito sa templo, nya kung gusto yung kag pinakaduol sa Holy of Holies, dako-dako po damong ihatag. Kaysa ilaha dito, na ay gitawag na itong mga korte o mga area sa mga Gentiles, sa mga babae, dito sa mga place, Holy of Holies. Nahimong commercialization, kana bitang mutanaw kag concert, ang lingkuranan dito sa patron, ang lingkuranan dito sa benefactor, kung dako-dako kag ihatag, kung sponsor ka, diri ka pinakaduol. Murag ing ana ang illustration, kung ma-illustrate nato, imagining. So muna ang nahitabo kay sunan nga nasuko pag-ayo ang Ginoo na kung naminaw ta sa unang pagbasa, nahimong Diyos ang kwarta para kanila, dili na ang Diyos. Naminaw ta sa unang pagbasa, walay laing Diyos gawas kanako. Ang nahitabo, ang Diyos nila kwarta na, dili na ang Diyos gyud nga tinuod. Maigsoon ni Kristo, kung tan-aw nato ang Lent season, kaning Kwaresma, unsa kaha ang mga pangutana in relation to the gospel reading. Una nga pangutana, pananglitan, if the Lord were to come among us today, kung pananglitan ang Ginoo moabot kanato dinhi karong taknaa, unsa man ang mga butang nga nahimong rason nga masuko siya. Looking back at the gospel reading, unsa man mga butanga nga mahimong masuko ang Ginoo. Ikaduhang pangutana, unsa man ang iyang gitawag nga limpyuhan? Because today's gospel reading is about the cleansing of the temple. Kung moabot ang Ginoo karon, unsa man iyang mga limpyuhan? Ikatulo, mao kini, ang iya bang templo limpyo ba gayud? Kung sa atwa pa simbahan, limpyo ba gayud? Take note nga akong gisulti ganiya nga dunay duha ka meaning sa templo nga gisgutan diri sa ebanghelyo. Ang una katong nasabtan sa mga tao as a structure. Ikaduha nga giingon dinhi sa ebanghelyo apan ang templo nga gisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Kini mahimo gihapon nga limpyuhan. There could be cleansing. Una sa tanan mahitungod sa templo o sa simbahan. Makita nato makaigsunan nga siguro time for us to look at this about attire. Unsay kalainan kung musimba ta moadtog mall o moadtog palengke? Is there a difference there para sa tuwa? Siguro may unta nga dili importante ng suot nimo, attire nimo, basta importante nga misimba ka. Nay usa ka author nga iyang gikumpara kani pananglitan, miingon ta ni ana nga ang importante ang imong intensyon. Pananglitan ang intensyon nato nga moadtog eskwelahan, di ba nga makakat-on ta to learn. Pero nga naman
nga kinahanglan pag mag-uniform. Do ang atong tuyo nga mo atong eskwelahan is kanang maingon ta nga makakaton ta. Ngano man lagi kasagaran ko if not all kinahanglan mag-uniform. Ikaduha nga pananglitan nga iyang gisaysay mo kini. Kung moingon ta nga sa opisina mo trabaho ta. Yes, ang importante nga mihimo ka sa imong obligasyon sa imong trabaho. Pero ngano man lagi sa mga opisina na i-required nga uniform. Kabalit ha? Di ba? Ngano man? Do ang atong intensyon nga ang importante ang performance nimo of your work. Pero ngano man nga aduna pay mga uniform. Ikatulo, panalitan, na kay date o na kay appointment. Nya importante gyud ang imong presensya ni ana. Pero ngano man nga magpakita ka sa imong best appearance. Di ba kung na-interview, kung sa maipakita nimo, best appearance yun nimo para makita ka. Sa atua po makaigsunan, tanaw na to that even though it could be an attire, tanaw na to nga kaaya-aya ta nga to diha sa simbahan. Mo lagi nang makita nimong ato makaigsunan diha sa mga iglesia, no? Pag uli nila, o pagpadulong sa ilang simbahan, makita nimo ang kalainan sa Katoliko o sa iglesia. Di ba ta pwede makahimo usab ni ana? No? Mao na nga tan-aw nato pananglitan. Ikaduha, mahitungod sa structure, it is about our attitude. Unsa may attitude nato? Kada bitaw mo adto ta og mall, matindahan, di ba? Mamili man ka? Di ba mo adto ka magdala-dala ka sa imong cart? Pili ka unsang klase, usahay kita usab pilian. Ngano man, didto ta kay malingaw ta sumilis pare, dili ta diha kay taas kayo, o kaha mingon ta nga ang uban labi na sa unang panahon nga free kaayo ta mo adto bisan asa. Adito ta kay nindot kayo lang simbahan, nindot kay ilang choir and all these things. As if nga mag-choose ta. Sometimes ang atong choices mo kini nga sa ato lang kaugalingon nakalimtan na nato ang atong pag-adto sa simbahan dili ang mga butang, though these are also important, pero ang atong pag-adto sa simbahan sa templo sa Ginoo mo ang pagdaig ug pag-ampo kana ang atong usab nga pamalandungan. On the other hand, maigsugon ni Kristo, what about ourselves? Unsa man ang limpyuhon sa Ginoo diri sa atong kaugalingon? Unsa ba ang kinahanglang malimpyo diha sa atong kaugalingon? Simple lang. Unsay pasabot iya ni maigsugon ni Kristo nga ang Kwaresma naglantaw sa atong lawas. And that's why Kwaresma is about kanang repentance, paghinulsol. Aron nga adunay gitawag magpakabuti tayo at magpakabanal. Goodness and holiness. Nga sa tuwa pa kung natay mga mali nga mga buhat, kana mga gitawag nato mga pamumuhay o masamang gawi, mga batasan o ka-vices nato, kinahanglan nga maghinulsol kita ni ana. Ngano man, usahay manggod ang nahitabo makadungog gani tag paghinulsol musakit, no? Repentance. What about this? Pananglitan. People on earth hate to hear the word repent. Those in hell wish they could hear it one more time. Paabot bata nga miuntag one more time pa unta na ipaghinulsol. Mo kana makaigsunan nga dili lang paghinulsol kundi tan-aw nato nga naa ang pagtan-aw nato sa pag-ampo ngadto sa Ginoo. Sa atong pagpadayon sa ato sa misa, tan-aw nato makaigsunan nga this is a journey. We are now in the third Sunday sa Kwaresma, naapatay ikaupat, bantay nato nga sulod semana. Popular nga gospel text, for God so loved the world that He gave His only Son, not to condemn but to save. Yan naapatay gitawag na ikalima.
makita nato nga journey kini. Hinaot unta nga atong makita, atong kaugalingon nga naglawig kita sa kayuhan aron victorious kita nga mosaulog sa pagkamatay ug pagkabanhaw sa atong Ginoo.